ang ginahimo namon nga programa para inisin niya tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yana ang Nice Yaga Joke Time! Ari ka naman ni gali, Meg. Oo, Migi. Meg, may sugid ko bala sa imo. Ano, Mig? Abi mo, Meg, ang akon pala magulang nga si Catherine, model na. Ha? Model? Sa bagay, Mig. Pangalan pa lang. Catherine Model daw artistaho na, Mig. Ngay, oo, Meg. Model na siya. Model? Oo. Model liber og uling, model liber og talong, model liber og Abi mo, Mig. Kung magdako ko, gusto ko ang maparyo sa magulang mo pangasahuan. Ay, tuod ka, Meg. Oo. Ugaling, Meg. Ano, Mig? Hindi ikaw ang tipo nga lalaki ang gusto ya pamanahon. Sakit ba? Meg, may pamangkot ko bala sa imo. Ano na, Mig? Ari, Migo. Pila ka ikog sang kuring kag makalabot sa bulan. Ano, Mig? Pila ka ikog sang kuring ka makalabot sa bulan? Bupriti ka damo, Migi. Bisan trilyon paguro bas hindi nakalabot. Hindi, Meg, ah. Ano, Migaw? Bisan isa lang na ya, basta laba, labot na. Ay, ugoy. O sige, Meg, ikaw naman pamangkot. Ano ang kinalain sa politiko kag snatcher? Ah, kadako lang, Meg, eh. Sus, lain ginayang politiko, kag lain man na yang snatcher. Ang politiko, ya, nagabulig. Ang snatcher, Hindi, Miga. ano man, Meg? Amo niyo. Ang snatcher, mangawat anay kag magdalagan. Ang politiko, ya, Meg. Madalagan anay kag mangawat. Ay, akoy. Pero hindi tanan, Miga. Kay nga damo man ko politiko nga kilala nga mabuot kag mabinuligon. Ay, tuod ka, Meg. Oo, may pakaisa gani ko nga politisyan Mabinuligon to, Mig. Ay, ha. Pwede ya kasi to buligan. Buligan, ano, Meg? Buligan nga madala sa mental. Ay, Pero, Meg, may pamangkot ko bala sa imo. Ano na, Mig? Ano nga roy dasang salakyan nga wala nagatiyog kung siya ang magliko? Ha? Baw, dawudlay haw. Tanan nga roy day, may gatiyo, ginaiya. Maliko may sakag sa hindi basta nagalakat. Hindi, Meg, ah. May roy dayas ang salakyan nga wala nagatiyog kung siya ang magliko. Ano, Mig? Reserba. Huy. Di ba, Meg? Oo, no? Oy, Noy. Ari ka di gali? Ay, oo, manang. Nga ano nga ako? Uy, kagid nagsiling. Nga ano nang? May ginasagod ka di gali nga amo? Kasakit ba? Nang, hindi na saya amo yan, nang. Oo man, Miga, gwapa. Hindi ko ya amo. Ay, sorry. Hindi na saya amo. Gorilya na saya. Uy, grabe ba? Noy, puli ka ni sa balay. Nga ama na nga, kimisugo si nanay sa imo. Mapuli ka kuno anay, Noy. Karon na ako mapuli nang. Nga aman haw, kay may prayer meeting pa kami eh. Ay, agoy. Tama na nangalin na butaw ha. Mapauli na kita. Wala kasi na makabati ho. Miss Catherine, amiga, may nabatian ako. Ano nabatian mo? Ang tagipusoon ko, nagalagobos ang nakita ko ang katahom mo. Ay, abaw. Aba, grabe ka maghugot ha. Oo, kay para sa ako niya, ihatag ko sa imo ang wagas na pag-ibig. Ha, pero sa bugas kag sudan, hindi ka kapasalig.
dasigan nyo na kay mapuli na taho. Grabe ng ulan. Ate, oo na nga. Pero siyang nakatanang makanta ko ha. Ay, nako. Ano? Makanta ka? Ay, sus. Ha? Imbis ulan na ni karon, basi bagyo na gid ta. Migo noy, mayo kayo Rika. Oy, ngaman mi goto ito yaw. Mayo pa siguro sang tangga istorya ta, mainom ta. Nga, anong gusto mo inumon tao? Bisan ano lang, basta may lulang. Ha, hala, do si Choy Burundoy man ang nagapadulong di ho. Hoy, kamu tong nagbalbal sa kanding ko? Choy, Kamu gitugurong nagbalbal sa kanding ko? ha? Uy, paano mo na mahibalaan, Choy? Amo gid, nakita mo kami yaw. Nanugid sa ako ng kanding ko. May nakakita gali sa aton, mig nga ginkastigot ang kanding niya. Ano kay ikaw bimong? Gusto mo gid binga? Kastigo ang kanding ya. Mga tuntugid ka mo yan, oh? Ano ang rason yung aging kastigo nyo ginang kanding ko? Kuan, Choy. Ano abi kay? Ano abi choy kay wala nagapaligo ang kanding mo? Animal. Wala gani ka mong kapaligo. Ang kanding ko pa. Choy, Oh, bayra na lang namon ang bilis ang kanding mo. Pila to haw? o man choy. 2,000. Ha? Grabe ba? Kamahalaw. Ay, ti. Kay pa ospital ko pati ang kanding ko. Choy, O, ti. Ano? Mabayad ka mo? oo, Choy. Mabayad kami. May ideya ko choy kung paano mo mapagamay ang imo balayran sa ospital. Paano? Amo ni choy oh. Kuhaan mo siya PhilHealth. Tapos, ideklarar mo ako bed ang kanding mo choy. Noy. Hoy, Tito Mascobado. Mayo kay nagkadto ka di sa balay. Nga ato haw. Abi, lihog tatinlo sa aparador ko. Ha? Hindi ko to Ngaw? Kabaho na to abi sa aparador mo. Nga anong baho sa aparador ko, aw? Daw Do ano? tangkal. Ti, kung hindi ka gusto magpanilo, hambala si Manang mo katirin. Pakadtuwa di siya sa balay kay tagaan ko siya sa kalibo para magtinlo sa aparador ko. O Tito, anong gusto mo? Sugdan ko ng pagtinlo? Bao, ikaw nga bata ka? Basta kwarta na gani, kadasig sa imo. Ay Tito, diin pa ko bimasunod kundi sa imo. Wow, naglakat lang ko. Pagbalik ko, katinlo sang sala. Hindi lang aparador ang gintiluan ni Noynoy, kundi pati ang amon ni sala. Ay abaw, pati ang tsura ko daw makita ko pa sa salugo sa pagkatilo. Noy, Tito, anong mambal mo? maayo isa din ang mga sagbot. Ara sa dalong salasit lang to Oh, ikaw nga bata ka ha? Kagina, pag inang pasaway mo sa akon. Abi, imbisi na lang tong isda.
Ano tong isda to? Ha? Guno? Migo na inoy. Nga nagahibi ka. Ano abi may gotoy-toy kay? Do ako na lang gadya permi ang may sala. Wala na ko sang nahimo nga maayo. Kundi sala na lang tanan. Migo na inoy. Nagsala ka. Daw, ako naman na may sala. Nga amo sinaman? May gotoy-toy? Wala na gid bala ko sang may nahimo nga maayo? Wala na gid bala? Ha? Dawala bala mo? Kung amo sina nga sistema, Meg, ang himuon ko, mamove on lang ko. Nga amigaw. Kay kung hindi ko mag-move on, Meg, ako man naghihapon ang masakitan. Gusto. Pero, para malingaw ko, Meg, may nak-nak wala sa imo, Meg. Ha? May naknak. Sige, abi. Nak-nak, Who's there? tiger, leon, pating, kambing. Tiger, leon, pating, kambing, ho. Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Tiger, leon, pating, kambing, di mo pa rin pansin. Hayabaw. Ati ako naman manaknak ha. O sige, Naknak. who's there? Melon, mais, gulaman, talong. Abaw, melon, mais, gulaman, talong, ho. Melon, ako, mais, gulaman. Maaari bang magtalong? Ay, Hala, kasagad gali si imo to, no? hindi. Ang palangga ko nga si Catherine. Ay, abaw nga.